Anya laki din! Apaw, nagmaya mo tayo na tamanok mo mayat. Nagtaraki mo tayo. Siyempre tata. At daya ti manok ko sa nataraki. No taraki takin manok. Agraman na kiti manok. No taraki mo. Ha? Kada kayo nga tata. Ustabat na kiti manok yo. Diyo ko naan alumakay damutan. Gaputa lumakay mutan dakin ko ka. Ah, sika talaga. Sambit no kasano ti kinalakay ko, isumot ti kinaubeng, dagiti manok ko. Ngam isumot ti kinataraki da. Dagitaman tata. Anya laki din. Di Mike, oray siya kung ti lumakay. Basta agtalinaed, anapig sa dagiti manok ko. Ayusay! Sa di naman ang tinagkapuan. Papanak aya. Ni bakit may... Sigurado ang naggapu ka manin, iday-ayan nila kay Pidreng apadam apalutero. At data ka man ako na akong bakit. Basta malado ka gawid. At tapo man naggapu aki dyan nila kay Pedring. Unay ka na bakit. Kay, awan mo ti sabali apapanam, no saan nga iday-ayan nila kay apalutero. May samot akas lasaan nga pampanunot. Ay na, nadawit mo kanyak bakit. Siyaklaang mo ta. Saan mo kumamag nga iraman ti sa bala tao? Mawatan bakit? Anya, ha? Talaga nga isakit mo pa yung padam aman nugalan niya. Ay, sika talaga. Tila pagdudukutam ako na akon. Mabisi na ka. Mangisagala ka man kititi ka na. Awan bibiyang ko, numabisin ka. Ingka mangan ijay ayan nila kay Pidreng no isaw. Makaparurog. Apay mare, kasla nangag ko nga nagapa kayo kinilakay mo idirabi eh. Ha? Ay na, nangagmugayam kumare. Nagpigsa ngamin ti sao. Marurudak man, kanayon ngamin amaladaw nga agawe. Ha? Tunggal malpas ti trabaho na, dumagas pa'y iyay-ayan nila kay Pidring. May papanlatta iti manmanok dagiti pagsarsaritaan da. Anya? Sakit inton sumangpat. Ibaga na ang mabisen. Isu ako nak ang mapanlatan mangan ijay ayan nila kay Pidring. Total, kat isu pa'y mati sakit na. Ay una yun ti asawam mare. Narigat na nga ikatantikas di abisyo na akinapalutero na. Ay, husto ka, kumare. Kurang laangan kat dagiti manok na ti kaidaan na. Ha? Awan oras na kadagiti pinutot na. Ngam no manok, ala, uray managmalmalam. Ayos laang kan kuana. Oh, apay kasta tila ngayon, nana. Kasla kayo na bambanog. Kasla kayo madandanagan. Ay, dayjay man ngamin adarwain. Apay ti anak yun, nana. Kahit na panijay palutan na. Imay dagiti pulais. Imbag lakit dahin ta nakataray adagaws. Anya, ibagbagak to mga min kuana. Aliklikan na ti ipapan na ijay palutan. Ngam nagtangkan ti ulo na. Anya ngay ita. Gistayan na natilayo. Una yun aya, na imbaglakit din tada trabaho ni Mayot ita. No saan, nalabit nga oray ti asawa, ang mga nunatiliw paikit din. Ay, saan nga umdas jay balor ti manok da, no bilang matilaw, kat maikulong da. Day tangarod na, ngam nagtangkan mat ngarod ti ulo da. Iso asika, Mayo. Pang nga asim man,
Tasardengam kumamatan day tapan nakisugsugal mo ijay palutan. Ha? Pangaasem ta saan mo kuman nga urayon ang matiliw ka. Apay, adda pagmultam no bilang laang Si kakid di mo bakit? Gapula ang itinadamag mo, ang istayan na tiliw da Darwin iti pulis. Oras siyak matang kairaman mo. Kasano asaan ka nga iraman? Kat palutero ka matlaang. Napatpatag pa yan tibiyag dagiti manok mo ngam tibiyag mo. Kastala ti biyag bakit? Anya lagi di na ya. Mala, no di na kayat adenggan, makaammo ka itibiyag mo. Kasano ngay mayot? Kumusta dagiti manok mo? As usual tata. Naggugwa pa o ka nagtataraki dalata kas kanyak. Nasayado kas tabarok. Iso na lang ta. Maiparit mo ti mapan ijay palutan ita. Gapu idi na minsan nga imayan dagiti pulis. Patyam lagi ya pulis tata. Awan lak amok. Ha? Basta siya. At adda pa nga itrin ko dagiti manok ko. Saan man adagita a pulis ti makalapad kanyak. Anya? Ay, nagturag kan mayot. Aywan tata. Amuyo matan asipod pa'y. Katawan kabutang ko. Anya lagi. Di na yan. Ay na pare, sardengamon day ta kanayon mo apa nagpalpalaw. Nadamag mo ka day, ngayon may dagi pulis, idi na minsan ngalda. Anya lagi din pare. Nadamag ko ha. Ngam isukid din di pagbut-but ngak dagi dya pulis. No way! Anya, Iti ka naman. Sandak amatiliw dagi dya pare. Nalalaing dakit ngam siya ako. Ha! Jakmat itulok ah. si kaki di man. Talaga saan mo ang may katikin naman nugal mo pare. Ay nasaan pare. Amumutan apan nakapalot ti biyag ko. Matayak lakit din umaisardeng ko kunak manang pare. Anya? Talaga asaan ka ang mabagbagaan na niya? Anya manan aya. Imparit dalang aruden ti pan nakipalot iti manok. Ngam si ka, awan lata, awan at talaga ti bubut ngam. Apay kumamabuti nga ngay bakit. Dagiti pulis ti rumbang amabutan kanyak. Saan aya? Anya? No ti panagkunada kat mapasardeng dati palutero kas kanyak. Nagbidot naman. Ang mga no isu dakit ti mapasardeng may iti trabaho da. Anya? Ay no, nagtuso ka talaga lalaki. Ha! Ibagbangak lang ti budno bakit? Anya lahit din aya. Hay, jak amuno anya ti aramida kinilakay ko, kumare. Ha? Kaapay? Kanayon kami nga agap-apa iti bisyo na Anya? Kanayon ko abagaan. Ngumpulos asaan amangipangag. Ti amu na lata ti ikalintegan na ti jaski. Ala bayam latamare. No siguro matiliw iti maminsan, ay agnakam siguro. Ha? Bayam latang aramiden na ti amuna. Kastamot lang aman nila kay ko idikat. Sala nagnakam idi natilew. Ay, apay, urayan na pa'y nga tama pasamak dayta, sagnakam. Katuan, anya ngay nga rod. Saan nga agnakam ti may sa atao, no saan pa'y anakaraman iti kulungan ba? Ay no, kunaklakit din no nakalutukan iti pangaldawan tayo, lakay. Kwa, pasensya ako man bakit. Saan ka nakaluto? Busy ak namin itay. Anyat inaramid mo aya. Pasensya ka bakit. Inasikaso kami dagiti manok ko. Diyak mo na si putang ti oras. Pangal daw magaya man. Anya? Ay, unay kat daytan nga ugalim. Napatpatag at talaga
dagiti manok mo nga asikaswam, ngem dagiti kanon ti anak mo, salbag kakidday. Ha? Inton ko't partsek lang arud amin dagiti manok mo, ay makaparurod man. Ay na, dayta ti Dimor aramidon bakit? Ha? Partyam amin atarakan ni tatang apato kas kada pusa kanaso. Saan lang kiti manok ko, please? Anya, kanayon kumit abagaan ti asawa. Ngem, awan latta. Bayam tagnakam to no masampulan. No agnakampay ngem no saanen makaamumeten Tauray siya, manumitin na dara sa binagbagaak. Ngam ipapilit na mo latta ti amuna. Un nga rod iso lang ti kanayon mi apagapaan. O na yan ni Mayot Ay na ison ti sakit na. Nga iti kaano man kat saanen maikat. Pudno asaan nga umin-inom iti arak. Saan nga agsigsigarilyaw. Kan saan nga agmumuma. Ngam nalabas ma ti kinapalutero na. Ala, bayamong kumaray. Agnakam to latta. Apay, intulok mo manan anapan nila kay mo ijay palutan. Uray paritak nana, mapanlata. Baybay aklata. Ngamen, noong ta, kan parita, isulaang ti pagapapaan mi. Ay, una yan. Ay na, bagam ti asawam. Nadamag ko nga main akan ayon gayam nga umay dagiti pulis nga agliklikaw. Ha? Kanamom kaday. Saan da kano anak ka uniform? Iso asaan amadlaw no pulis daw no saan? Bayan nyo latanana na umaakmetan amang bagbagakin ni Mayot. Ngamen, awan met apulos ti denggen na. No adday baga, pasig met abaribar ti sungbat na. Anya, iso ama kaamumetan iti biag na. No matilew, gonggunana. Ay na, nagganas sa talaga tata. Nagganas ti mga bakyaw. Kung naktumag kahit. Basta lagi din nataragi di manok, masigurado ti panangabak. Kahit balatuan na nga ludan amayaw. Mano ayat ti ketyo abalato tata. Ha? Ay, nagkarit. Ay, kay, uy, 5,000 ano isaw. Nagbasitan. Anya? Ha? Kung kuna lang tata. Dahil rumit. Oh, Adoy, ti 3,000 abalato kada kayo tata. ay na. Ay! Agyaman ako na manok. Sana balay. Tanumangabak tumat ti manok ko. Balatuang kamay. Oh, awan anyaman na tata. Anyan laki din na ya. Dinak man kasarsarita si Kak Mayot. Ha? Apay malalaya kas ta ka bakal. Awan mo tamok abasol ko Una yun ay ha. Anya? Nangabakak nga rot iti palot. Iso ka naragsakak. Namsikamot. Kasta ka mo. Ay katagragsak ka kadilatta. Awan mat mangiparparit ka. Ay nako. Una yun ay atikas kan kang asawa. San ka supportive iti asawa. Anyat kayat mo asawan, suportaran ka, iti kanayon mo apan nakipalpalop. Kasta ka di, ha? Ay, no kasta ti kayat mo nga asawa. Engkan mang sapol iti sabalay. Salbag ka. Intuno ng sabula, agbabawi ka lakarot. Iti ka ano man, sa anak ngagbabaway no bilang laang. Ti pagbababawyak ita, nakaasawak iti palutero akasken ka, awan sir-sirbay. Anya? Ha? Di ta ka malahangan? Anya,
apan ka manan makipalot? Kanya pa bakit pas makita mo't nga imot ko daytoy kagwapwan a manok ko. Di mapaanak. Anya? Ay na talaga asaan ka na malapdan? Bakit nangabaka kidi na minsan nga daw. Nagdakkel agad at dayjay. Isu nga ita. Kaya't kumanmanan a dublen ti pangabak ko. Amangan no ag triple ba? Ha? Ay katala ingkan. Saan lang adoble, wano triple, no di kat ako pam amin a kwarta dagiti kapinustam ijay palutan. Ay, naggana sa nga no kasta bakit? Anya? Kala, inangarutan bakit? Love you, bakit? Ay da! Naglayng at talaga ti manok mo, mayaw! Panyalaki din na tata. Hindi na bago sa akin yan. Ala, pusasan nyo na. Dagito'y adwa, ti pasimuno nyo apalutan. Mabilang. Sino kaya? Tapno, pusasan ta kami. Awalan ti adwa pa yasaw. Mayang! Mabit lang, apa yan? Sa kayo ti kanayon mi asam sa bola. Ay, susama. Yung kayo matlangan. Anya, mabit lang, sir. Please, sir. Sir. Kayo, diyan kayo presento magsasalita. Ay, nagadumanan alalabaan. Naurnong manan dagiti murang. Mare! Mare! Oh, apay kumaray, kas na madandanagan tilangam. Apay, di mo ka di pa'y amo na tiliw nila kay mo? Tiniliw dagiti pulis. Duwadakin nila kay Pedring. Anya? Wan kumare. Ay na, ingkan sa runon ida ijay ili. Inala ti pulis ida. Anya? Mala, wan maray, isardeng ko ti panaglaba. Mapanakon. Ay, kasano tapaitan? Nakakulong tamit kain. Una ro tata. Matanagan akong garagiti manok ko. Anya, talaga adagiti latta manok mo, ti pampanunutan. At adda talaga rutan dito kulungan. Ay, po. Naimbagpagan ka, tanda ni bakit mo tumulong kin ka. Ngumsyak na eh. Tata, di ka matanagan. Siyak ti makam mo ka ni. Makarwartan tumot lang dito eh. Maitid talaang timul tata. Ay, sapay na kung mga runukas na barok. Ay, di kaya tagbayag dito. Bakit? Naimbag tayo may ka. Pangasim tatulungan ako ma. No makarwarak mo lang. Talaga maikaso kami. Sigun iti pulis. Ngam, saan kayo atulungan? Ha? Imayak lang, tapno may kayo katawaan. Ha? Daytoy, ti maganab yu, ti kanayon nyo apan nakipalpalot. Oh, anyang ita? Daytoy, ti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Ngam anya ti kanayon mo mat nga isungbat. Nalalaing kat dagiti pulisan ngam siya. Oh, dayta, ti kanayon mo nga isungbat. Ala, ipakat mo ita, ti kinalaing mo asumungbat kanya. Bakit? Kung kunak lang mo dahil siya. Unay ka na yan. Maasi ka kumamag ka na kami. Tulungan na kami. Tapno, makarumor kami dito eh. Taropam. Yeah. Ayabam, dagiti gagayim mo, akanayon mo, akadwa, amapan ijay palutan. Taiso, ti tumulong kada kayo, tapno makaruwar kayo dito. Tano siya, ayawan bibiyang ko kada kayo. Di oray man dito'y kayo ngagnanayo. Anya? Oh, si kamagayang pare Romeo. Naimbag din tayo may ka dito'y presinto. Wan pare, imayak, tanadamag ko nga may, tinapasamak iti kalman.
Apag iso mga daimay ko ginatang dito ilay. Iso nalagip ka o sarong karang kayo. Ay, yaman na pare. Naimbag ka pa, nalagip na kami. Ngam dagiti kanain ko abalatuhan, tunggal mga bakak. Pulos nga wantimay. Ha? Pare, pangasiman. Maasik ako makata kami. Awan timayat at tumulong kata kami. Aging kaasaan kami ama itid timulta. Dito'y kami lata pare. Ay katanya kay nga rod paray. Kanayon ka mo ta palagi pa ni day. Ngam naturay ka mo ngamin paray. Ah, Iso nga enjoy kayo dito ya. pare, isa kagit di mo. Kitwan may paray. Di kay pay kaya. Tasaan kayo ngagrigat. Libre ti kaninyaw. Kaya nadapay food server. Naggana sa biyang. Ay lagi din paray. Pare, una lagi din umay ka tapno tulungan na kami. Sa gaya, imbay ka lang ang mga insulto. Salbag din. Umpay na sayamay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din! Oh, adto'y tibayad ko pare Pidong. Ha? Ay na, si kakit dimot mare. Bay amon. Ha? Igatang mulatan iti tinapay akan na kita anak mo. Sigurado ka? Wen, anya kalaki din aya. Agyaman nga ro da. Saan na bali? Bumawi akto. Awan anyaman na kumare. Amo may mare, apag isong adda ang ijay batog ti tersena ni Nana Ising idi kalman. Apag iso nga da ka matijay? Si Mardang ti tricycle ni Pidong. Nakalugan ni Olivia. Ay na, nag-sweet damatan. Ha? Win, kumare, panag ko na. Adda something kadakwada. Anya? Agasam, ititad ni Olivia ti pasahin na. Ngam saan nga inawat ni Pidong. Ay, kat, amangan italaeng mat, ha? Oho, jaklapat yun. Talaga mo't na yung Olivia, ha? Pil-pil yan na dagiti amo na nga dakwarta na. Ha? Ay, nasakit lang ang tinakom ko. Gaputang mumatan. Adda na palabas mi kinipidong. Aging gangamin ita, kat adda na talimad, apanagayat ko kenkwana. Hay, sabali at talaga ita panawan. Uray addan anak na kat sumarampiting dapay laang. Anyat ibagbagam si ka, Maria. Dayjay man nga Olivia nana. Panagkuna kat addalimod a relasyon dakin ni Pidong. Anya, kasanumot anay bagaday ta. Madlawmod nana. Nag-sweet dan tupay no aglugan ni Olivia iti tricycle na. Anya? Ay, awan at talaga ti pilpil yan na day ti a babae. Basta amo na nga dakwarta na, tutopan na. Ay, sus, amangan kit di maut no adala sakit tinakamukin ni Pidong. Gaputa saan kayaw anagbayag, idinaadaan kayaw iti relasyon. Anya? Imaya, tadda kayat kong aramiden tabakla. Ha? Anya dayta? Kayat ko apagpudnuan ta ni Olivia. Anya? Kayat ko nga minapon kan, no adda talaga ti relasyon da kinipidong ka. Ha? Oray awan kaming kinipidong. Mariknak ngamin amasaksakitanak latta. No bilang tagayat iti sabali. What?
Kat no aminan na nga da relasyon da. Ha? Idanon ko iti asawa ni Pidong. Iti kasta, sardangan ni Olivia. O na yan. Ay kat, anya nga rutaramidan ta. Tapno pagpudnuan ta ni Olivia. Kastoy kumare. Awisat amapantay yung mga ijay ili. Uray siya tiyag gastos. Basta agpudno laang. O sige, kahit kulay ta. Foods ko naman, anya langkit din na yan. Imaya kun diti balay mo, tadinakmat ngamin isisin iti messenger. Ha? Awisen ka ko mga agdinner inton malum ijay ili. Ne, itaman pa nga awisan na nga dinner. Apay, kasangay mo? Ay saan mat? Kaya't kalaang akasango amangan. Kadwata ni bakla. O sige, day talaga yam. Umayak, Maria. Sa di naman ang tipapanam, Ay, adala pa panan mi ijay ili, manong. marabyan kan tumanay. No saan ngamin nga importante tipapanan, saanin amapan. Ni manong mat, importante ti papanakan niya. Addanaskin nga ammo. Anya day ta? Ay basta, ibagak to no mapagpudnok jay tao. Agyaman ak unay ti panangawis yung kanyak ha. Awan anyaman nga, si kakit din. Ayun gaya, adda ko makayat ko sa lutsudan ken. Ha? Anya na ita? Kwa? Adda ka di relasyon ni kinipidong? Ha? Relasyon? As in relasyon? Wan no saan laang tisumbat mo. Nakadkadlaw ngamin, tunggal aglugan ka iti tricycle na kat nag-sweet kayo. Anya? Kung anya, adda ka di relasyon nyo, di ka madanagan. Tano ibagam nga adda, da kanila ang kinibakla ti makaamu, saan amaamuan ti uray asino. Awan, relasyon may kinipidong, Maria. Pagayam lang ti pangibilbilangan may ititunggal maysa. Sigurado ka. Wan! Anya lakit din ay. Kasanungay, kat awan mo ti inamin ni Olivia, di napantay na nga. Oho, jak lapat yan apod no ti bagbagan. Ha? Ken among kadi, nakitak man ng tipos ni Pidong, ha? Ni Olivia ti Dagos ang nag-react. Ken among, kanayon nga agre-react iti heart. O, anya nga iti kayat na asawan. Iso adida mailimod nga da relasyon da. Kunam lang dayta, kat awan mo nga rutina namin na. Oo. Maminsan pa'y nga awisit ni Olivia ang mapan ag dinner. Kalpasan ti panangan tayo, agorderak iti arak. Bartekak man, tapno maipudno na nga da relasyon da kinipidong. Anya, unay kan Maria. Ati mo matintin BI nung sikat agalat impormasyon. Tapno lang matadahil mo dya tao. Ay wala, jak itulok ang maadaan da iti relasyon. Masaksak tanak, uray saan asyak ti asawa ni Pidong. Ngam addamat tinapalabas ni Justin. Apay ngamin aya kasta ka kin ni Olivia. Mapukpukaw sa amit ti limbong ti panunot mo. Ha? Anya aga po pagpudnom jay tao. No awan mo't at talaga ti rumbang ay pudno na. Ha? Ay basta, mariknak nga da relasyon da kinipidong. Kat no bilang adda, anya nga rod ita. Siyempre, masaktanak mo't tauray saan asyak ti asawa na. At damat tinapalabas ni. Nag-uuyong kansan Maria. Di mon ammo ti tangtang abeng. Ay basta, awisak manin ni Olivia inton bigat. Ag dinner kami. Bareng inton bigat matlaang kat agpudnon.
Agyaman ako manin iti panang itulod mo kanyak, ha? Awan na nyaman na, Olivia. Basta sika, awan problema. Allah, bumabakan tayo nakmatan. Agan anad ka, ha? Kastamat kan ka, agan anad ka mat. Oh, itay ka kadipay dito'y, Maria? Uwan, itayak pa'y dito'y. Isungarod anangag ko tinagsaritaan nyo kinipidong. Ha? Agpudno ka man ngamin, no adda relasyon nyo no awan. Aday ta, kamanan iti damdamagam si ka Maria. Awan relasyon mi kinipidong. Isu lang amin, tira singad kanyak at tricycle driver. Ama pa rin amang sukon kan mangitulod kanyak ay di palengke. Sigurado ka. Wan, kan may sa, amok nga ada pamilyana. Anya aga po atutupak no bilang laan. Sigurado lang ang apod no dagiti ibagbagam, sika, Olivia. Anya? Ulbod at talaga day Jeng Olivia. Ibaga na pa'y laang nga awan ka no ti relasyon da kinipidong kat nag-sweet da lang arudan. Ha? Intun kun, i-chat ko lang aro jay asawa ni Pidong ta ibagak nga da relasyon da giti doa. Ay, agar aramin ka. Kat awan mo't pamanaknak mo no bilang lang. Ay, umdas apam managnak ti kinasweet da iti tunggal maysa. No siyak lang. Saan nga umdas tayo ta? Agpirpiro ka lang iti gulo. Ay, basta. Jak itulok ang maaddaan da iti relasyon. Jak itulok ko tumad. Anya lagi tinaya day taguram si Maria. Total, kat kaslakain bi ay ako na. Panagnakampay nga umuna. Ha? Ngawanan ba inday nga Olivia? Adda lang arudin ti anak na. Ngam sumarampiting paylaan. What? Nasaya at man, tanaranaan ka pailang anak ka-open dito tersenam bakla. Ha? Ay, when Olivia, nasapa pa'y metap na agklosak. Aywan awan ngayon. Adalak kumakayat ko sa ludsudan kan ka. Ha? Anya day ta? Nasingan kayo mat kini Maria saan aya? Amok nga amom. No apay akas day launa iti panang sipsipot na iti amin nga aramidak. Kat pagat atapan na nga ka no relasyon may kinipidong. Day tangarod mat lang ti bagbaken kwa na. Ngambya papilit na matam muna. Uray siyak nga ron. Kat maruruda kon kan kwa na. Anya? Kan ti may sangay baga na kanya. Nakuna na nga itchat na kanudya sa ni Pidong. Ta ibaga na nga da relasyon nyo. Anya? Naibaga na dayta? Apay, adda ka di ti pamanaknak na? Day tangarod. Yang manam mo, nanyat pampanunutin na day babae. Bayam, takasaritak to. Nukunak nga i-chat ko ti asawa ni Pidong, Aramida. Ha? Ayun na yun day taguram, Maria. Talaga nasakit tinakam ko na na. Jay kunak nga rod, saan man asyak ti asawa ni Pidong, nga masaksak tanak, numakitkitak ti kinaragsak dakin ni Olivia. Ha? Iso arumbang ang mapagsinak ida. Kat, anya ngay no idarum na ka ni Olivia, kat awan matiom da sa pamanagnak mau. Ada nga raw ti maramidam. Ay basta, no kunak nga aramida, awan ti makalapad kanya. Isumot lagayam akundi awis ka kanyak amapan ag-dinner. Gapot kayat mula ang agala it impormasyon. Ha? Kaya't nakadadaalan. Gapot pagat atapan nak nga ada relasyon mi kinipido nga niya.
Anya. Ate mo pa iti NBI no si ate agimbestiga. Ngam anya nga ita, adda ka rin tinaalam nga info, awan! Anya. Sa ito, ibagbagam gayam ka dagiti ka aruba, nga i-chat mo ti asawa na. Nagawan mo ti na panunot mo si ka babae. Nagawan na panunot mo kan nagawan abain mo. Dahito pa'y asawa ni Pidong saan nga agimbestiga kasta. Ngamsi ka, asaan na nga asawa, kastakit din ti aramidam? Wan, sa anak nga asawa. Ngabada na palabas mi, mawatan. Anya? Ay, Diyos ko, di ta ka man langan. Kasla di mo amaw, titang-tang awam. Nasaya at na nagranata si Kapidong. Ha? Apay, ni Olivia Gayam, ti chicks mo ita. Anya ka din dito nga ibagbagam. Wan no saan laang tisumbat. Anya lakit din ay. Awan ti relasyon mi kini Olivia Maria. Unay kan? Ay, jaklapat yan nga awan. Ah, ag chicks ka lang arudan. Kasyan kwa na pay laang nga addan anak na. Kan may saan anatayag akas kanya. Anya? Nakaal-alas tiro pa na. Ay na, siga talaga Maria. Apa yung kasadyay timbagam ginipidong. Ha? Kat, pudno matamin nga imbagak. Saan na yan? Gulo lang ti sapsapulem. Ha? Ag chicks lang arudan. Tikas kin ni Olivia pay lang a pandak kan adda anak na. Saan akas kanya? Anya? Ket, anya nga iti rupam kin Olivia no bilang tadumanong kin kwa ti ibagbagam. Kata niya nga, rupak lata. Ang tapang mo din, no? Katawaak lang dayjay nga Olivia. Ha? Di pa'y na 140 kinapintas ko. Talagamot nga awan babay na tayo jay amarian niya. One month, sipod pa eh. Gayem ko man, ngam saan ko ang kanunungan da gitaramid na. Ay rumbang laang. Nakunanay din na minsan, ngaw may kano dito terse na kindunbigan. Iso nga, ira na man nga umay ditoy, tapno makasaritam, no kunam akayat mo akasarita. Wan man? Usapang babae ba? Una tapno aglinawag kayo, no anyaman ti parikot na ken ka. No siya, awan parikot ko kankwana. Ngam isaw matikas la NBI nga agal-alala ang iti impormasyon. Kundi awis pa iti agdinar, ngam sa bali matgayam ti intensyon na ti jaski a babae. Mala, saan kan nagunget, babaita? Amangan no mayungat mo amin, kat awan ton ti mayungat mo inton bigat, Iso akip kan, bigat kay itong nagsarita. Nasaya at tay may kadito tersena ni Bading, si Kamaria. Ha? Wan, taumayak gumatang. Sika, aping adda ka ditoy. O anya, lumaban ka? Anya jay mangmangag kung nga ibagbagam ka no iti kaaruba. Anagalasak, kan sa anak anatayag akaskan ka. Kan ibagbagam ka no nga adda anak ko. Sakat, siyak pa'y lang ti chichik sanday jay apidong apay, adda pa manaknak mo? Anya? NBI kamat anya. Ngam awan apulos tinaalam nga impormasyon. Ngam ngaw-ngaw kamat ang ngaw-ngaw. Apay, anyat pa nagkitam idibagim, napintas ka? Ha? No napintas ka, ibagam man no sa dino abanda. Kita man na ipon mo. Nadadaal pa'y, ngam di mo pa'y may pasimpa. Day tabok mo akas lawig. Kan, day takawas mo ay padawat lang dagiti agkam kampanya. Di ka pa'y masukatan salbag ka. Anya? Sa mo ibaga sa anak pa'y anagwamport iti kinapintas mo.
Oh, come on, Maria. Anya? Kita nga muna day tabagi ma. Sakbay mo nga ibaga kanyak da kita. Kan, for your information with feelings and emotion, saan ang maalat ti tayag ti kinalay, maawata. Anya? Ibang bagak tumat ngamin ken ka, asan ani Olivia tigas kastam. Anya nga ita, nakaraman kay ti tungpa, nakangag ka pa iti sao. Wen nga rod, Mari. Anya lakit ngamin na ya, gapulang ginipidong, ket kastandar aramidam. Saanan, Mari? Ikarik asanan ang maulit pa Palabsak lang ti pungtot ni Olivia. Tainak to agkid daw iti pamakawan ken kuana. Nasaya ato kasta. Imbes ngamin ang makigayim kagenkwana ngam saan man. Amom ngamin Maria, awan maghanap ti NBI akasken ka. San aya? Kanya nga ita, awan tinagunod mo no disipat ken agkakasakit asa o. Ala, husto ko maamutin amare. Ikarik asanan ang maulit. Uray ni Pidong, agkidawak mat iti pamakawan ken kuana. Nupay inay ayat ko iti kastaunay. What? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Hindi nagbuyo din na manong. Apay ka din kami. Agawit lang atin ko. Singamot manong. Diyak pa'y nag-enjoy ang nagsala iti budot sa kantsatsa. Ayaban na ko nga gawin. Makaturog-turog na rin doon. Ingka ngamin makisala manong. At nung may kaday taturog mo. Ang moment nga kong tisang kong agsara. Intakit din, agawit na. Madamdamalabiit manong. Uy no, intong parabahon pa yan Ano yan? Makaturog-turog ka talaga. Iyon unamon nga gawin manong. Anya, sana? Awan ti silaw ko makitam. Nagpigsa ti silaw ti bulan. Ha? Agbiro ka pa'y langit ti silaw. Ay na, mapanak man lang yun. Ang mga nood na tinawaya pagturugan siya. Makatulog ka talaga. Talaga gayam at dinagawit ni Manong Bert iti kalman, over. Ay na, saan? Amo ka mabuting na dyan nga agawid nga may sa. Ha? Wun, patyanak. Amo kong ti kabsat ko. Pilitin na nga ron nga agawid. Kit madamati sa alam iti budots. Ay na, unay matan ni Bayaw. Talaga ama nagbutbutang. Nalabas nga ron ti kinatakrot na. Oray alas 7 pa lang ti sardam. Mabutangan nga agawid na ti kakuyog na. Ibagayo nga min kankwana. Labanan na, dayjay arik na. Kanayon nga ibaga ni tatang. Awan nga ron. Sakit agpada da nga agasawa. Ay, anyan? Nagranadang agpaysong agasawa. Managbutbutang da. Apay, adi ka nagawid, idi Rabi. Awang karot ti kakuyong ko ba kayo? Ay na, lakay. Nagururayak, idi Rabi. Ngam awan ka si mangpot. Maasarak kadagita tarakan tayo nga aso, idi Rabi. Amuda, anak na kami lahang ti ada diti balay. Ngam day tala agtataol ti inararamid da. Anya? Anya nga iti tatawlan da? Awan mo ti makitak. Iso nagbuto nga kun Awagan ka kuma. Ngam na iranamot nga awan load ko. Awang ka diti sa bali, anarik na kayo ba kayo? Ay, pagyamanam, tawan lakay. Tanuad ta, ay na,
Jack Lamon! Anya mana? Mabut-buteng kayo, iti rabe. Ay na, di ka man nagkatawa akas ta. Ha? Kasla matayak tupay, iti nervyos ko. Ay namanang, no itultulok yung aming agner-nervyos kayo. Wano mabut-buteng kayo, wakanayaw. Awan makarkaro da ita. Ha? Manang, papigsain nyo ka diti fighting spirit yo. Maikat da ita. Ay naading ko. Uray anya nga ro ti aramidak. Saan at talaga maikat da ito'y arik na? Bulaga! Ay, oh my God, Bert. Di kag bat-bati. Apo. Ayo na yan, Bart. Uray kalalim magto iti nagngato iti pan nakakigtot mau. Ay na, si Kamagayam. Tata. Ay, magigtutak. Naslagsardang ti panagahangas ko na kayo. Ay na, Bart. Talaga nalakakagaya mabakigkigtot. Tulungan mo nga minti bagi matap no mayawawan mo dahi takigkigtot mau. Ay na, tata. Talaga nagigtutak. Kasulasan pa yung nagsublitihangas ko na kayo. Ay na, nalabas ka ba, Bart? Ay, sana nga ang tata. Ay, masakit pa yung tisakak. Medyo nailigusak pa yan. Ay na, Bart. Pasensya ka na. Awan ti sa bali arantak. Iti panangkigtot ko king ka. Ida kayo at talaga tatalukas. Amuyo ang managbutbutong ni Manong Bert. Ngam kinigtot yu kay din a binugkawan. Yang nga ron ipagaro pa makigtot iti kastaunay. Kung nangangawag lang, linagto na kidang diras. Kat, no adati saan anasaya at anapasamak kan kwa na, basol yu kuman. Ay, win nga ron, Sheila. Agar aramid kayo mo't iti pakamulmultaan nyo, tata. Ay, nasa nabalay tadya akong ululitain. Hamukaw, ninton sumarunaw, Sheila, balasang kaw. Umuna ako na sumrak ijay silid tayo, lakay. O bakit? Ibusok lang di ka, Bek. Kaya agtot brasak to. Sa akto sumaruno. Ala, wan lakay. Di mo liplipatan nga erikap dagiti tawa, ah. Uy, bakit? Ala, ang mga numakariing ti anak ta. O bakit? Ay, may kahawa kami ha. Awanan lagi ti bisita mi. Nagsiawid da. O pakasang ti kasangay ti anak mi. Ha? Ito sinabag nga asok ta. Sa anak pala simsimrak. Agtatawal naman eh. Ha? Kanya tayo dyan. At nagkarasakas. Makita ka naggapuan na. Ay, umunagam. Oras sa anak ko nagtupras. Taray din. Amay ko. Magtimugin ko na na itugtog iti diding. Bakit? Ay, Si kantumot ngamin lakay, agan ano kaya? sinalbag na kita tarakan. Abagan ay, agan ano kaya? Ay, naitugtog ni Bert tatang. Nagtaray manipod ijerwar. Idi nagtaol dagiti aso. Ngam di na nakita ti diding iso na ibangga. Anya, ay na, da kayo talaga. Apay, anya ay kabutan nyo ko dagiti aso yaw. Normal lang, nagtaol na kita. Aso na nga raw. Kat no nakakita da kanu iti alalya no kas tatang. Ay na, patpatsin nun tumang namin nga dalalya. Huwag mo siguro, tata. Tayo di nagtakol na kita aso. At dati nagkarasakas. Yung awang mo di makita. Iso nagtarayak. Dahil tayo na itugtog ka. Isumot yung tipan nakabanggak, diding. Ay na, nakaw.
Awan, tigin na pudno na kita. So alabanin naman na kita arik na yaw. Tapno ma-overcome nyo na kita. Manong Bert, kuna ni tatang naitugtog ka, kapoy tiputang mo, puno ayang. Huwag nga ro dating ko. Diyak nakita, iti nagtarayak, iti munaga. Ay namanong, kasi ka lang no kasta ka kanayon. Diyak mo ating ko. Apay nga takas tuyang agpasaw. Nakapso nga ta ti fighting spirit ko. Naku namon manong ko. Iso nga daking kadaydan. No makarik na ka nga minitibutang, kontra ma, tapno mayaw awan. Kit di ka mabutbutang. Kita man na ita. Imbisa di ka mapukulan. Bimukol ka nga ro din ita muging mo. Gapo iti awan ka iskan na makagapaw. Malawan natin ko. Ikagumak man. Wen manong, tulungam da ita bagay. Kin may sa, panunot yung lang ngamin da ita. Kin napigsat imahinasyon yaw. Huwag ating ko. Laglagi pam na kita ng bagak manong. Ni papati matulungan ti bagay, masigurado. Tumurid kan daw. Lakay, mapan kami ijay balay dananang. Ang mga numakalawas mi ijay. Ang mga nukayat mo ti sumurot. Kaya't ko abakay. Asino iti mangkita ka dagiti tarakan tayo. Kan awang mangsibog ka dagiti mula tayo. Sa bagay matkit di ah. Ay na, ano sampay nga ron ati agbati dito'y balay? Huwag bakay. Makamukan to ang mangibaga kadananang. No apay adyak nakasurot kada kayo ah. Wan lakay, di ka kaniman danagan. Maawatan da ka. Sa bagay, man nakaawa mo danana. Wan, iso nga awan tinas ka na pagdanagam. Mala, ipasyal mo nga ro dagiti ubeng. Sigurado aka iliw dan dagiti apuda. Wan, nabayag nga minon day di na odi na panagpasyar tayo ijay. Wan bakay, isa husto lang. Ti panagyan nyo ijay iti makalawas. Tapno makapag-iniliw kayo anay imbag. Wan ah, kat agan-anad ka nga ro dito'y lakay. Wan bakay, di nakpakadanagan. Naimbag man ta nagbati ni Manong Bert ijay balaydang agmay-may sa. Ay ke awan ti mabalin na. Adaw, dagiti dingwin na. Kin adati mula na. Awan ti mga sikasyaw, no sumurot ka dagiti aginana. Ay sa bagay matkit di ah. Sa kay kunada abakalawas tayo di ilay. Mabalim makidaya siya ti mangpakan ka dagiti dingwin na. Jak kabarlan ti mangsibog ka dagiti mula na. Sa kay naglawa ti garden na. Wan ah, amangan na marigatan kayo. Laki di ah. Babalay no adati bang tulong kanya. Awam mo ti amok. Makumikom mo ni Nober iti garden na. Isupay man. Ngam saan nga ta mabutang amaturog nga isulaang tinagbati iti balayda? Ha? Huwag agpaiso niya. Amangan mat, numabutang manan intun rabi eh. Dahil sa siguro. Kaya may siya. At dati pagmayatan na nung nagbatay. Baring mairwam na tagmay-may siya. Kaya maika na ti kinaman nagbuteng na. Tatang! Lukatan nyo tiruangan! Pang-asiyo ko ma! Abay, kasla ka lang ba oraban? Tatang! Abay ka dahi. Tatang! Imaya! Putang! Linibasak ni patay! Anya! Un tatang! Linibasak ni patay kung naklangarutay. Tanong saan ang abing manaw niya balay? Ay na, magano, matay akong gapoy tiputeng ko. Anya! Undatang, kaputang dudumba na kita mangbangag ko karasa kasi di uneg di balay. Sa bali pa ijerwar. Ay nabarok! Simro ba na? Iti naman nagbuteng mo.
Apaw, napigsa ti angin. Isu nga daw tagkarasakas nga gapo, hindi kakawayanan. Ha? Handa laki din aya. Ano, iturog mo pa yung gano'n dito. Sakan to agawin inton agsapa. Apaw, takro. Sika talaga, Manong. Apay, anya lang una yati pagbutbut nga may balayo. Ay, mo. Kasano o jak agbutag? Kaya agduduma mo ngamin di mang mangagaw. Sa kag may saak. Mainayon pa itagduduma ang mangag ko akarasakas iti kakawayanan. Ay na, Manong. Asidag kayo iti talon. Iso normal lang nga do ti bangag mo. Yan may sa, apay nga agbuteng ka. Kit adda ka mo't iti unag ti balayaw. Ay, diyan ka mo. Mauna anak mo ngamin iti butang sika. Sika talaga, Manong. Kunak mo't idiging ka, akong traam day tarik nam. Imahinasyon mo lang day Manong. Talaga nakapsuti fighting spirit ko. Iso tuyak sika. Di mo ngamin itulok ka, Manong. Tay ko na nga rodahin, no kasta ka kanayon, kasi ka lang, Manong. Nober. Sana balay, tas sumangpit to daman ang glindain ton malang. At danton, di ka duwayaw, di balayaw, Manong. Lakay! Lakay! Agriin kan! Abay, bakit? Agparigat ti anak ta! Aggurigur samat! Sa kirabrabi. Dakula pa man. Napudot nga ro ti ulo na. Iso ako nakaagurigor. Na, umangagbay saw. Kalaat mo tinakastoy. Mayat mo itay malang. Ang mga no na ikawa bakit? Napudok ngamin iya ang dananang. Siguro iso akastoy. Usan ngagkalma ito madamdama. Kapilitan nga ipantayo ni hospital Ang ngamawan mo ti kwarta tayo lakay. Di mo panunutin dito bakal. Tinapatag. May ipanti anak tayo hospital. Ala, wan lakay. Katalan ingka nga ro doon tamangi sa gana ka iti arwatan tayo. Ingkay habanan ani pare nato. Tadje tricycle na ti arhamatan tayo amaban ije ospital. Anya, rabin bakit awang kaduwak sa kana? Anya? Siya pa'y lang ti ibaon mo? Dala ka ba na magnasisyak bakit? Sa akin, nagadayo mo di balay na pa kinatong sa kama. Ay na, kartingan yun Kaya mo, kayon ayaban, di kumpare yaw, tapno agrobot kayo. Tatang. Ay na, mabuting kayo manin amapan. Nagpadaan yung ang kasawa man nagbubutang. Amo pa'y man tatang. No apay mo't ngamin pinagranada kami iti na marswa. Nga agpada ama nagbutbutang. Ay na, saan apod na tal-alya? Iso nga awan tirumba nga pagbungan niyo. Ala, kayon mga yap iti driver, tapno agrobot kayo. Ala, ingkan Ay na, tulungan nyo ti bagbangiyaw, tapno maikat na iti naman nagbubutang yaw. Tanukas tayo akanayaw. Awan ti mapasabak, iti piyagyaw. Wanda tan, alawan eh. Mapan kun ayaban ni pare nato. Mapanakaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.